May hapon ka natong tanan, labi na mga pinalangga kong San Remigiohanon. Anya kita karon diri sa lungsod sa San Remigio, kung diin grabe ang pagpangandam sa atong mga kapulisan, sa atong AMS uban ang mga kikidat Sandrem, kung diin ilang gipangandaman pag-ayo ang umaabot nga bagyo nga si Auring. So anya kita karon diri usa sa mga junior emergency responder team, no, atong interviewon about sa iyang unsa iyang gibuhat, no, karon na maabot nga bagyo. Ma'am, taga-asa ka, ma'am? Hi, may hapon na ako day si Michelle, usa ka tagapunta, usa ka voluntaryo. Ani kami diri karon kay aron mo tabang mo serbisyo sa atong katawhan sa pagpanalipod sa bagyong Auring nga umaabot. So pagpanalipod yun. Dadon ta mo diri sa command center, no, sa lungsod sa San Remigio, kung diin grabe ang pagpangandam nila sa mga kagamitan diri. Mo ni siya ang mga kagamitan nga himuon. O sa kaputapusan dadun ta mo diri sa MSWD office sa San Remigio, diin nga grabing pagpangandam sa ato ang mga voluntaryo sa JERT, sa kikidat nag food packing me para sa mga kanang na-stranded dito sa Hagnaya Port. Kani mao ni siya si Arkim, ato siya pangutano no unsa nga mga pagkaon nilang ipangandam. Ang pangandam doon kay natural na agi ng kanon dayon sudan kape kay kuan pugong sa kagutom sa panahon sa bagyo. So sir, pila man sila kabuksan diri sa Hagnaya, sir? Amo lang na kuano sa lista nga kapat na gid sila mga 60 kapin sa mga voluntaryo nga dagko kay kaon. Sige. Sige. Kani dili mo istorya sa ma'am. Sa akong istorya. Mo-share lang ka. Sa Share sa mo kasi natiya sa mga. wala pa maning tay happenings oy. Wala ni mo ba ang kanang kuan? Wala pa ni mo ba ang bagyo ba? Nagstay lang gihapon siya dito dapit. Nagstay gihapon siya sa iya ha bisag sakitan na. Ayo pagsad kung dili mo matuman para Mao kadto ang ato ang pag-asa reporter, no, diri sa San Remigio, si Ma'am Gia Loon. Makita nyo sa intro, no, nag food packing me kay maghatag me og mga pagkaon para sa mga na-stranded sa bagyo. And padong mi dito with the team, with the jerk team, kanaya ko mga koyog mga higala. Okay, let's go. Okay, mga higala, no, humana tagpagpanghatag sa mga pagkaon diri sa mga na-stranded, no, diri sa Hagnaya Elementary School. So karon, while nagpaabot sa uban natay pangutan or interviewon kung kumusta ilang pagstay diri and kuno sa unsa sa lang adlawang si sir. Sir, unsa ditong pangalan, sir? Ako din si Ayan Limwil Aluyan, taga Bantayan ko. Okay. Kano sa lang ka na kuan diri, sir, na stranded, sir? Niabot mi diri gikan nagsakayog series mga gahapon alas 2. Nya na ang last daw nga trip kay alauna man daw. Nya wa mi kasakay. Mo ba lagi no kay tungod gigi ni balibad na ang kuha na. Daw ang kapitan.
Nibalibad ang kapitan. Kumusta man yung pagstay diri? Karon kay pag wala man mi diri medyo mag-adjust pa mi sa kwan sa among pero tan-aw na mo sa room maay man tanan niya na may tubig niya na ay kuryente na ay ka-chargean og ang amo lang pa ni ron og mukusog ang hangin okay lang ba diri wa pa mi kahibaw pag minasayod. Oo, wala pa magkita ka kuan no kung unsa jud ka kuan ng hangin. So kani kay murag nagpanit-paniid pa lang ta. Mawid. So karon daghang king salamat sir no. Kuan day kami day ang JERT San Remeo no, mga junior responder team, volunteers diri sa San Remeo. So daghang salamat din. Keep safe lang mo sa inyong pagstay. Tomorrow for sure. Good morning mga kalapog no. Hear me again. Ako na sa di mga kalapog no. So good morning. So Auring PH is ongoing gihapon si Auring. So still nagmonitor gihapon ta kung asa na siya karon. Tanaw na to diri sa sulod guys. Kung asa ni si Bagyong Auring day. Dere. So kasalukuyang napa siya diri sa asa ni lugar. Masbati area, bro, nasa Masbati. Mga nasa salite ana. So muna atong weather update na karon. Nagprepare na sad mi kay amo na sad hatdan og breakfast ang mga na-stranded dito sa Hagnaya Elementary School. Then ang ato ang team kuyo gihapon nato and karon nagprepare na sila sa ato ang pamahaw para sa mga na-stranded no. So padayon lang sa mo diha. Oo, no, muro itong piniriso, no? Kaya, kamura piniriso nga, buhong mus pagkaon. Happy Sunday, everyone! Happy Sunday! Wala, mga to nami sa balik dito sa Hagnaya Elementary School for the distribution of food packs. Sampol. Na muna ay nasudan karon kay kuan. Muna kana given na jud na ang rice no, na gyud na ang rice dayon na itlog. Tapos duha ka unsa man ni beef loaf tapos naay kape. So muna ilang pagkaon karon. Thank you kayo sa Tornito no. Kisa may nagkuha na. Kisa gyud nagkuha na gining pagkaon na. Sa MSWD. Yerogi Clothing. Thank you so much no sa sponsor. Kay Kinat Sunrem lang sa Kalam. We're back again, mga higala, mga kalapok. Aray ko. Back in track. Welcome back sa ato ang field. Nahitabo karon kay magpaabot lang kita sa go signal no sa Coast Guard if pwede na bagid mo travel no ang mga stranded people dire sa Hagnaya Port. So ang go signal sa Coast Guard mo yato agdon di ba sir? Oh, tinood yun na sir, tinood. Unya Arke, kumusta ang ato ang experience no sa pagtabang sa mga na-stranded dire sa Hagnaya? Oh, maayong buntag sa tanan no nang nindot kay sa feelings no nang makatabang ta og mga pareha nila, mga isikataw na to pero mas nindot gyud ta kung daghan patag matabangan no. Hindi na magdagang bagyo no. Dito sakto gyud. So karon kay naman it's time to go back no sa kuha niya. Nabot si Sir there ang head sa PWD sa San Remeo. Yes sir, good morning sir. Sa ato mga kaigsona no, mostly sa ato ang mga mananagat sa kadagatan, kinahanglan ni puso na to, ang ato mga pambot ug sakayan aron nga dili ta may pagtawag sa problema. So for safety lang. May buntag oh. Dengan salamat sir. Og si Kap Nico day sa Barangay Hagnaya. Vlog na ni siya. Kanang Kap unsa ato mga preparation no sa kanang bagyong Auring. Ano ang ato na lang mag-amping ta kanunay kay nakibaw naman ta nga nay bagyo karon. So mag-amping lang ta kanunay sa ato ang mga kuan katawhan. Sige, daghang salamat Kap. Og si kuan si Boss Reynold. Boss, unsa ang ato ang update diri sa mga stranded. Of course, kuan man, hapsa ilang kaimtang din onya alerted man ni Kap ang atong Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. So automatic dayon kung doon ay mga emerhensya, responde gilayon ang barangay, mag-coordinate sa LGU. Daghang salamat Boss Reynold Aguilar. So mga ato namin, daghang salamat Kap. Sir, ato namin, let's go!
Okay mga kalabog, naabot kami diri sa balik diri sa MSWD office and sa command center, no? Actually guys, unya napaghatod pagidon ta mi og lunch pero diri na ako manon ang vlog kay mauli na sa sa balay kay today is Sunday guys, it's time to give time, no? Sa Ginoo, and we'll pray nga mahuman na gini ang bagyong Auring and mawaa na nga to ang kahadlok, no, trauma sa mga bagyo nga moabot diri sa Pilipinas or bagyo nga moagi diri sa tuwang lugar. Unsa imong masturya sa mga tao karon nga naguan sa bagyong Auring? Dapat no magmasid ta sa panahon, keep update ta sa kanang mga update ta sa mga news kay diha man ginato makita nga kung asa na ang bagyo niya. Kamo dili mo magpakumpiyansa pud sa inyong kaugalingon pa kanunay mapanalipod sa mga katalagman sa nga atong mahaguman karon. So pray and everyone will be safe. So dapat jud no nga magpabilin niya puntang magmatngon kanunay no kay labi na sa kaning bagyo karon og kuan labi na sad nga magpabilin ta maampuon kanunay kay dapat lang jud na sa matausan nato. Dapat mangandam kita rin yung kanunay. Bisan og way bagyo dapat always ready and safety lang kita pero. Unsa man ni? Ako andam kita permino, dili kita magtanga-tanga. Ato gid set sa atong una nga kinahanglan na focus ta karon kay bagyo gini di gini siya lalim. Hindi ta magkumpiyansa pero Yes, sakto gina kay actually na experience na nato sa una no ang bagyong Yolanda nga kumpiyansa ra kay ta nga kanang kalma ra kay ang panahon pero pag-abot sa panahon, yes, ato pa ta nangandam nga ning kilat na. That's the spirit. Yes, that's the spirit. Yes. Dili na daw man ang vlog, no. Salamat sa inyong pag-attend, no. This is a serious vlog and update sa bagyong Auring. So, mga kalabog, no, keep tuning in and please like, share, and subscribe Uplok TV and don't forget to support si Boo Nerds and Vloggers. Paangat tayong lahat. Peace!